Mission Sunday. World Mission Sunday ugma. So dinhi sa itong Ebanghelyo may igsoon, nindot kayo, simple na kayong mensahe, nga klaro kayo. Ato sa kanon may igsoon, kaning nagisgutan din niya ang Parisiyo o magtutod Parisiyo o ang kubrador sa buhis. Unsa man silang duha? Unsa may parehas nila? Puro sila may tubag. Puro sila makasasa. Puro makasasa. Ang Parisiyo, ibawit mo. Aglagot ito ang Ginoo sa mga Parisiyo. Nga naman, mga tigpakarong ingnon, no? Righteous kayo ba? Mabitaw gisulti sa Ebanghelyo. Nagtuo sila nga, mas maayos sila sa uban. Mas buutan sila sa uban. Huwag mo na inyong una-una, Parisiyo mo. Apilbuaning nga rin niya, mga Parisiyo. Kana magtuo ta ba nga, mas buutan ta sa uban, kay hinimba kay ta. Awa na, Parisiyo, nakaana. Nagunahuna ba mo, ana? Ay na mo kauwaw gud. Tago mading o. So mo na siya. Puro na sila makasasa. Why kalainan? Puro sila makasasa. Ang kalainan lang, mao nga sa may kalainan. Ang usa nagpaubos, ang usa mapahitason. Mo lagi na. Mapahitason ang usa nagpaubos. Ang awag ning Parisiyo. Kay mama nagikuan ni Jesus. Isugilo sa ni Jesus ang laing kining isang bingay ngadto sa bingay ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao o nagtambay sa uban. Naniguro nga sila maayong tao o nagtambay sa uban. Sayang, mag-una-una ta, labi na. Lektor ta, minister ta, charismatic ta, CWL ta, o choir ba ta? Mas labaw, yun may pader. Bitaw, mas labaw. Muna, ilisod na tayo mo. Abi, membro tag organization, no? Labi na, naka-uniforme pag yun. Muna, mag-una-una na ta nga, mas labaw sa ordinaryo ra nga nanimba. Di ba nakalikayan? Dili ba? Di ba manubag? Hinay man? Yes. So, di nakalikayan na isoon. Tawhanon kayo na siya. Itantanan, di na to kaya, dili na ako ikakwad. Kalimod. Nga, ato, digil malikayan ba? O kumpara yun nato nga tuwa sa uban. O kumpara yun nato atong kaugalingon sa uban. Manya, digil ba? Likayan, nga magunahon na kita nga, mas labaw yun ko sa uban. Natural yun na siya. Mugawa mo. Nakagita na tanan. Ato na ang kunon yun. Nataan na tanan. No? Mapahitas on ba? Di siya gusto nga labuan ta sa uban. So muna ingon si Jesus, may duha ka tao nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Parisiyo, ang usa kubrador sa buhis. Ang Parisiyo naglain pagtindog o nagampo. Ingon ang Parisiyo, nagpasalamat daw kanimo o Diyos nga ako dili hakog, dili bimbungan, dili mabay.
Anong anaong guna niya? Anong ibaw man daan ang Ginoo? Nga dili, kung tinuod mga ni, dili siya hakog, dili siya limbungan, dili siya himabay, no need to mention, di na kinahanglan isulti. Ginoo ko na. Diba? Diba ang Ginoo eh? Anong imo pa mong isulti? Di na nung gana ng Ginoo na imong isulti, kahibaw na gud siya. So kana, sayop na dayon. Ingon din siya, dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat daw kanimo, nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nangawa, nag-ampo na siya, makakita pa siya sa uban. Kini, may tabo sa nato. Bisag nag-ampo na ta, nisimba na ta. Tanawa ko ng kana nasa unahan na to ba? Tanawa ko na siya. Mamantay pag yun ta, no? May kaya ba ta mamantay? May kita, dali kay kita sa sayop sa uban. Ngano ka na? Ha? Pero di sa mutanaw sa itong kagalingon. Ang uban lang. So, wala siya. Maring Parisiyo. Kita dahil siya sa Gobernador sa buhis. Nagpuasa ako. Giga. Duha ka adlaw matag simana. Kung naghatag ako kanimog ikapulo, sa tanan kong abot. 10%, ha? Apa ng Gobernador sa buhis, nagtindog sa layo, o dili gani muyahat, ngadto sa langit. Digi mo, mauwaw taon, dili muyahat, ngadto sa langit. Inauwaw siya. Nagpamukpok siyang dugan, o nagingon, o Diyos, maluoy ka kanako, nga usa ka makasasala. Pagka-simple sa iyong pag-ampo, maigsoon. O Diyos, maluoy ka kanako, nga usa ka makasasala. Pagka-simple nga pag-ampo, maigsoon. Dili sama sa Parisiyo nga, puasa man ko, kaduha kada simana, duha kadlaw kada simana, unya, ang hatag kong 10% sa akong abot. Di man ko sama ng ta. Ay, nako. Nindot kayo paminahan ito. Pero maigo sa taan eh. Okay. Murag mapareha man taning Parisiyo. So, hinaot pa, no? Dili na to sundo ang Gobernador sa buhis. Atong sundo ng iyang humility. Ang iyang pagpaubos. Dili ang iyang makasasa. So, sama niya, moingon sa o Diyos, maluoy ka nako nga usa ka makasasala. O niya, ingon si Jesus, sultihan ko kamo, ang Gobernador sa buhis, o dili ang Parisiyo, mo ang gikahimutan sa Diyos sa iyang pagpauli sa ila. Ngayon ta, makwanta, himutan ta sa Diyos, inigpauli nato sa ato.